flip trips sa Brownout, Compostela Valley, and Monte Vista. Flip trip mag-alingog-ngog! Diri sa man. Muki at tahimik. Sa kung tuo, Bulka Boys! Sa kung isa ka kamot, Boys and Clan! Animal mo, mga bulok mo, bulok! Tuskoy. Kami na una. Oh. Sila na. Unang banat para sa Boys and Clan. Yo, bago may magsugod na may isulti sa inyo ha. Nga kamong kaning duha, mga Bulka Boys na plano sa inyo ha. Maong inyong mga balay ang pingin ha. Kaya mga sin sa sentral nangawala na. Oh, sige. Gila naman. Oh, gera na. Putang na mo, limit. Pato na ka. Kung mga Bulka Boys mo kami, terorista. Pat yun si Libe. Pat yun tala! Apilon si Kuya! Pat yun si Libe. Apilon si Kuya! Mau kanyang kumpiyansa. Napoleon mo na mong na-blip lang nagbahag. Wala na ni Iksoonay. Wala kuya-kuya. Halatuan! Kung natumog, hadlok mong now! Pakyo ninyo, hadlok mong now sa inyo ha! Wala na ni Ate Kay! Nagtumog maayo na mo ning bangga mo sa buha! Ha? Bulos na yung lagay! Ayaw mong palami kung nagtumog maayo na mo! Wala pa mo sa amo ang teritoryo! Teritoryo na mo? Ah, nara dito! Time. Unang banat para sa Bulka Boys! Yo! Diretso na mo yung bara karon. Boyeng, Van Loyeng, si Van nga na libang nga giiluhan ni Boyeng. Patilawon tani sila fans line wrestling. Patilawan na to sila og flashlight! Lightning. Tira. Yo, kining duha ug magsabay sila. Piling gwapo. Ingon sila sa mga gabi, pangit me. O pangit na me, pero mas pangit mo. Pero mas tao, yo. May gabi sa tanang mga gwapo diri sa Procotso. Yo! Except yo. Tu. Kuya gyud mga tawanan ni kagabi eh. Naglaban mi. Gitira man lag maayo. Mga pangit to mi, inya sila gwapo. Pero nay kasabihan, ang malalait pangit. Pangit kayong malalait. Ingon mo nga, Bulka Boys me? Pues, may pa may bulka-bulka kamo, mantinirag buisin nga pintura. Oh, turang di makapilit. Pilit pas dagwang banban, gikan sa igit. Baba nyo nagputak-putak ang murag lubot sa iring. Naong nyo sig pa-display. Mura mo gwapo mga aning-aning. Sa iring, buring. Ay, sorry. Mali. Yo. Banban? Time eh. Ano nagkalo man ka? Basig mahadlok ka makita ang lubi sa mong ulo isa ka boka. Ban, kabalo mga kung kinsa na. Ako iuli na. Manghinaway pa ka nga pangit me. Pangit siya, mas pangit pa kaniya. Time. Oh. Kalawang banat para sa Boys and Clan. Yo, yan, mamatay ka na, peste ka! Para ka si Bawa Rhyme. Balagway Rhyme, pwede na. Ingon mo nga, mayang gabi sa mga gwapo except you. Tangina mo, di mo mga enter, mga gago. Nangitag kwarta kay dagag utang. Kung mga superhero mo power antang sa power antang. Kamo mga patisoy, mga pretty girl, kikay, ikaw libi, kung tambok lang gagamay, mura kag si Barney. Ikaw, patibay-tibay, mong mga pagkatawa-katawa, perte ka corny. Ingon, Bulka Boys mo, anong, murag, dileon mo gwapo.
Ano naman to yung daladala kami, BDS? Daladala mong sako? Ha? Uno, naglubi! Basta magkaroon, nabilin sa sin, Mga piling maayo, mga putlan na nagyapon mo, mga istorya ng mga tikal-tikal. Mura bag mga authorized. Ang inoon ng isa authorized, pero pangit siya. Kung pangit ko, pangit po siya. Ayaw na ba? Parehas sa tanduha. Mo nang ay nagsaba diha. Kay sila na'y bahala gusgakon si Kinsay gwapo sa tunduha. Dalawang banat para sa Bulka Boys. Yo, unsay mamatay? Pasig nakalimot mo. Walay dahon. Ban. Sige, ikaw sa dati. Banlo, ikaw to nalibang samtang naglolo. Buying, naong buling, daghag buling. Anak niyo ba siguro bading. Papaon ka ini kadako niya. Manyakis di mo duha. Since the age of one. Paborito niyong dulaon sa internet. Yo-porn lang. May balo, muna nakaguba sa mga keyboard ni Dinsyo. Kaya kung maglolo sila, pataka ragyabo. Itawag ka nilang. Sa yabo. Gila sojop. Suso. Kisa may masurup silang duha. Manginunaya silang duha. Si kani, kinagniwang na. Parihata. Peace. Peace of mind. English yun Puntan ako. Wala pa. Unyara. Time na. Pangatlong banat para sa Boys and Clan. Yo-porn? Dili na game show. Wala na kuyapan. Yo-porn? Sweeto kay mo na inyong ginaluluan. Ha? Wala na kuyapan? Wala na kuyapan? Isa, duha, tulo? Bisag dungagan pa mong upat. Kulang na gihapon mo. Wamudjud mo na kuyapan? Pagkano tamupan? Sa inyong gusto? Pandimunay? Pandilitse? Palaman? Pandilang sinahan? Kanang enjoy nga. Kana sila na kay daghan sila makuhang sustansyan. Kamong duha, mga feeling mga maayo. Putlan magay mong tingog, ha? Nga karon magpaisug-isug mo bangga sa buha. Kami mga kung kamo mga high na sa rugby, pero among posisyon high pa sa inyong pagka-high sa rugby. Kung inyong mga pagka-adi kayo na dala diri. Happy. Walay rugby. Yo. Literal na choka. Tanawon ka, postura nimo murag kag si Angkol. Murag pare imong t-shirt, imong buhok murag bulbol. Nagatawa. Mao kayo kumpiyansa. Kay di ko nimo kaya. Dili ba sa gabal imuhang ngipon kung mo katawa? Ka? Ha? Idol, pwede pa picture? Di ba si Alvarado ka? Dili ba lisod mag-rap nga sa gabal imong ngipon plating dakuha? Wapa ninyo ginahuna nga pag-interview dito maulawan ramong duha? Kung unsa ka hinayandagan sa motor ni A&M, ada ka hinayang utok niyong duha. Yo, muna mo kalaban na si Ayan og si Libby? Yan, murag manok na nangiti? Tauban ni mo ni? Murag manguprasa yung lubi? Ha? Hugaw daw, murag mga tutsuli? Kailan mong tutsuli? Wala sila kayo nagtutsuli. Nachichi! Time! Pangatlong banat para sa Bulka Boys. Si panghinaway sa kunaw, was na tanaw silang kuko, murag kuol og luy Piti mga pangitag itsura. Walay kay kauri, tao na mo kang bungo. Ako lang hangyo. Ayo jog doko. Sig mo tusok nimo siwang astang haita sa imong dughan. Patay ka. Yo, unsay manguprasay? Dili ko manguprasay, tibo kay. Kato mo gibuntan. Batura na wadan.
Kikikalo dahil sa buang-buang. Nangadaot na mo. Niingon pa mo. Kapatyon minyo. Sus, mga bugo mo. Mas mauna pa mo kay inom og hilo. Laway ninyo, napanos na. Munang karon pataka na lang istorya. Kano po pre, tirahin sila. Time na. Time na. Surrender rame. Ihawat kayo mo. Deep trip, mag-ingay. Go, go. Boto ko ibibigay ko sa Bolsen Clan. Bolsen Clan, sorry. Ang akong boto ihatag na ako sa Boys and Clan. Bisag mag-OT wa gihapon, pildi gihapon sila. Boys and Clan. Kina na ba? Ano po kay send view po? Ana lang. Okay. Ala, istorya lang ana. Ang boto nako. Sila raw tandua. Yan saon nun bisag unsaon, mapili gid sila, daw gid sila ang Boys and Clan. Ang Bolsen Clan jud kay ang Vulca Boys kay murag machok sila tas mawala sila sa ilang mga linya. Tas ang Pikas kay nang dili sila mawala tas sila daw yo. Ang boto 4-0 para sa Boys and Clan. Undefeated Boys and Clan! Guwapo na yung suot na